Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana punta mga higala ni atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 27 na kini sa bulan sa Agosto. So kumusta naman mga higala? No? Naghinaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay labad sa ulo, walay sakit tiyan, ug uban pang mga batang sa mga walay MFAX, no? Walay MFAX, walay COVID. O uban pa nga mga matang sa kakulian sa Panglawas. So thank you very much no. Naghinaot kita mga higala nga malipayon kamong tanan karon samtang ini mga gutluang. Ano? O ato buday nga timbayaon most of all labaw sa tanan ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata diri sa Sibulan ug ingon manusab si Brother Elmer Lugatiman dito sa Actin Basay. Ug ingon manusab ang ato ang mga kaigsuunan nga padayon nga nagsunod ining ato ang programa ato mga avid listeners. Kumusta na no? Akong agaw mga higala din ha sa Kalumbuyan no si Father Christian Durango akong gawiks ug ingon manusab dito sa kining Winnipeg, Canada no si Father Onisimo Durango, si Father Oni. Ayan no. O of course ang ato ang mga classmate ni si Padre Ubing Masyon dina sa isla sa Siquijor o gingon manusab ang atong mga kaigsuunan nga mga Siquijudnon sa mga kaparian no nga aside dina og ang tanan gyud nga mga Siquijudnon. Sa ato pud nga i-appeal sa atoa nga mga pagtimbaya og mayong mudto ang ato usab nga mga lay ministers no mga buutan nga mga lay ministers ato mga miyembro sa MBG, ang atong mga miyembro usab sa Legion of Mary na Sacred Heart of Jesus, ang atong mga sakristan, mga lectors, ang ato usab nga mga kusinero o kusinera sa mga kumbinto no nga nangalagad sa atong mga kaparian, mga sisters o mga brothers, daghan kayong salamat ha sa inyong pag-atiman sa inyong mga kora paroko no. Ayaw ninyong pagutmi. Ayaw ninyong pagutmi si Padre no kay matud pa lawas ra bayay puhunan kung magluya-luya si Padre na wala mo'y misa diha no. Wala mo'y misa unya kanang kinahanglan gyud nga atimanon nato ato mga kura paroko ha kay matud pa ang atong kura paroko daghan kay mga buluhaton usahay malimot na kung pag-usahay malimot na sa pagkaon no, malimot na usahay in taon sa pagkaon ang atong mga kura paroko muna nga pahinumduman gyud nato ha Padre kaon na mo snacks ka Padre ana no. Unya mga labandera sa mga kura paroko nato no. Kumusta na itong mga labandera? No ano nga itong mga kura paroko usahay nagkagidlay na pareho na ako. Nagkagidlay na usahay tungod sa kadaghan kay mga buluhaton no. So muna nga salamat ha sa inyong mga labandera. Dahil no, padayon ta mga higala, ari kita sa CBCP News, balitang simbahan ni ini kabugtuhon. Diocese of Pasig, formal nga milusad sa diocesan inquiry sa kausa ni Loring no ni Loring Franco no Loring Franco aron makuha na siya aron nga mapadayon ang iyahang proseso aron na mahimo na siyang usa ka santa no. So ang mismo gyud ang atuang obispo din ha maugyoy na unay no si Bishop David no. Bishop David maugyod ang matud pa nangulo no sa paglusad sa diocesan inquiry sa kinabuhi ni Loring Franco aron mahimo na siya nga usa ka santa ana no. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope to scout leaders seek to serve disadvantages in fraternal kining communion no. Seek to serve no and disadvantages in fraternal communion. Nga sa ato pa nagiauhag niya ang mga scout leaders no. Kini bitaw mga Boy Scout nato mga higala nga
mangita gyud og paagi nga mapalambo gyud kining gitawag natong panaghiusa diha sa panag-inig sunay, no? Fraternal communion. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahanon niining kabuntuhon, ug ako lang gihapon ang inyong alagad si Reverendo Padre Edwin Academia Akap, kasamtangan nga naka-assign karon diri sa Ayungon sa St. Isidore Parish diri sa Ayungon. Nahalari kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong santo karong adlaw mga higala, Agosto 27, walay lain kung dili siya. Kinsa man? Santa Monica, August 27. Ugma man ang San Agustin, karon ang piyesta sa iyahang mama, no? Si Santa Monica. Taga-Tagaste ni siya, no? Si Santa Monica of Tagaste. Married to Patricio, no? A non-believer. O niya, matod pa, naningkamot gyud taon kini si Santa Monica nga pag-ampo alang sa iyang anak, no? Nga medyo nahilayo po og jutay sa pagtulon na ang Kristyanismo, nahimo siyang membro sa Manichaeism, no? All flesh is a sin, no? Nga kanang Manichaeism ang higala nga ang tanan, no? Niining kalibutan na bunga sa sala. Wala, no? Agustin went to kanang Rome, no? Niya nakapaminaw sa usa ka matud pa fathers of the church nga mao si kining San Ambrosio, ug didto nabago ang iyahang pagtuo ug nabago sab ang iyahang kinabuhi, no? So siya mao karon si San Agustin na converted sa Catholicism. Unya ang iyahang mama usab namatay pipila ka adlaw human siya nga na-converted in town, si Santa Monica, no? Ug gani si Santa Monica nahimo gyud usab nga usa ka santa, no? Sa karong adlaw mahigala, gihinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan, si Santa Monica sa Tagaste, no? Ang iyang anak mao si San Agustin sa Hippo. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta mga higala sa atuang mga buhaton ni ining kabuntuhon. Nari na kita sa atuang Katikisem. Mao gihapon itong topic mga higala kay taas man gay ni. So mo gihapon ang atong topic karon ha. Sa Article 3 sa Sacred Scripture, the Holy Spirit Interpreter of Scripture. Kanya ang topic nato mahigala, kabahin kini sa natod pa diri sa the senses of Scripture. Ayan, no, senses of Scripture. Kabalo mahigala, sigon sa atong pagtulon ang Katoliko, ang Biblia o ang balaang kasulatan adunay duruha ka mga paagi sa kasabot, no? Literal sense o spiritual sense, no? Ang literal sense meaning conveyed by the words of Scripture and discovered in by exegesis following the rules of sound interpretation. So kining literal mga higala diha gyud mismo sa wordings nga nasabtan pinaagi sa mga makinaadmanon kini mga exegist, pero ginamit ang pamaagi sa pagsabot sa Biblia, no? Katong bitawng descriptive, katong kining prescriptive, no? Katong pag-ila kung unsa nga literary forms, no? Ingon ni ana kung unsa nga matang sa pagpanudlo ang gigamit, no? Muna sound interpretation. Nya usa sa mga sample niya ng literal sense kini ana sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 19 hanggang 20. Katubitaw primero gyud nga pagsaulog sa misa sa atong Ginoo, no? Gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nagingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, bukhatan ninyo kini agi og paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang pan, ang kupa, ug nagpasalamat siya sa Dios, gihatag kini ngadto sa mga tinulog, miingon siya, kining kupa mao ang bagong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. So kini siya at giliteral gini nato pagsabot, no? Ato gini siyang giliteral pagsabot as conveyed by the words of Scriptures and discovered by exegetes. Ingon niya na, no? So dunay mga porto sa Biblia nga giliteral gid nato. No, panalitan kini ang ikaduha nga paagi sa pagsabot kining no, literal sense o spiritual sense. Ang spiritual sense dunay tulo ka mga paagi.
no, sa pagsabot. Doon ay allegorical, no, allegorical. No, we can acquire a more profound understanding of events by recognizing their significance in Christ. No, sa ato pa atong masabtan ang matud pa pipila ka mga punto pinaagi sa atong pag-ila sa koneksyon niini ngadto kang Kristo. Ato kanang sulayan, no? Sulayan nato kana sa Exodus kapitulo 14 bersikulo 21 sa 29 sa masulat diri. Ang mga Israelita milabang sa dagat nga pula, no? Mao kanay unod ni ining Exodus kapitulo 14 bersikulo 21 at 22. So ang usaon man kini nga kanang matud pa ma-relate nato kang Kristo, no? Ang paglabang sa dagat nga pula ma-relate nato kang Kristo pinaagi sa pag-ila niini nga usa pinaa nga pag-ila niini nga usa kini kakadaugan, no? Nya alang nato mga Kristiyanos ang maong kadaugan diha kang Kristo, no? Oh, klaro ba? No, ang paglabang sa dagat nga pula sa mga Israelita usa ka kadaugan sa Dios. Unya kay Kristiyanos man kita ang kadaugan ni Kristo nga nakalabang siya gikan sa kamatayon paingon sa pagkabanhaw. Ana, no? Or maybe ang kahulugan usab ni ana mao ang bunyag, no, nga nahinluan nakalingkawas gikan sa kalisdanan ang mga Israelita sa dihang nilabang siya sa dagat nga pula. Kaya wala naman makasunod ang mga Ehiptohanon. And number 2, sa spiritual sense, moral sense, no? The events reported in scriptures ought to lead us to act kini justly. Ato kanang mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto, kapitulo 12 badul sa handod sa 13, no? Kanang bang murabag ang mga pagtulunan ba nga nagtudlo kanato nga magbuhat og maayo, no? Sa atong mabasa diri sa unang sulat ni San Pablo kapitulo 10 bersikulo 2 hanggang 13. Ang naghuna-huna nga siya bag-o nga siya ligon siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan kay ang Dios mutuman man gayod sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa ato pa gitudluan gyud kita, no, ang naghuna-huna nga siya ligon magbantay nga dili mapukan. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan kay ang Dios mutuman gayod sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa ato pa kining mao nga paagi sa moral pagsabot ginamit ang moral sense nga dili man tuod nato maliteral pagsabot pero masabtan nato nga ang bote pasabot ini nga magpuyo kitang matarong. Klaro? O niya anagogical sense, leading ba kanang murag magdala ka nato, no, viewing realities and events in terms of their eternal significance, leading towards heaven. Thus the church on earth is a sign of the heavenly Jerusalem. Kanang moingon si Kristo nga ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ato pamulid ka nato ang atong pagtuo nga si Kristo di ay mao ang dalan, ang kamatuoran ug mudala ka nato, no? Leading, mudala ka nato ngadto sa kinabuhing dayon. So ingon ni ana, no? So sa atong ginaingon sa spiritual sense, adunay tulo ka paagi nga gigamit aron masabtan nato kini, no? Dunay allegorical, no? Pasabot-sabot lamang, no? Doon na po gitawag nato og kining moral sense o aduna po anagogical sense, leading ba magdala ka nato, no? Okay, klaro? So na the manner of interpreting scripture is ultimately subject to the judgment of the church, which exercises the divine centered commission and ministry of watching over and interpreting the Word of God. No? Sa ato pa, kinig yung ang usa sa mga malikayan nato nga maghimo-himo kitag ato ang personal interpretation. Kinahanglan nga ang atong ang atong interpretasyon gikan gyud mismo maoy gitudlo sa simbahan. Kaya ang simbahan man maoy adunay divine, no, divine kining gitawag natong authority, no? Kay do na may giingon si Kristo nga kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta
itugot usab dito sa langit. Okay, klaro? Bino, balik-balikan na ito na mga adlaw ha, mga higala, no? Ang ato ang istoryahan karon, no? Kay taas-taas man pero dili lang nato gini siya hudon lang, no? Kikining pagtulunan nato, dili man madali-dali ni kay Biblia baya atong gihisgutan, ha? So, sa padadili pa, ako na nga timbayaon og may mudto ang tanan ako mga classmates, no? Nga kadangog kanako, ug nga ako mga contemporaries, ang ato mga kuraparuko, nga ato po nga mga kauban nga mga kaparian, no? Nga kanunay usab nga nangalagad sa Katolikong simbahan. Okay? Daghang salamat ug mayong mudto, Pilipinas.